and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong ikaw pa? Wow ha! Igat-igat na di dayon kung mag-makeup. Dili pwede magpagwapa lang. Lagi na inyong edad ni Amaya. Parehas me, 15. Tiyaw mo na. May gatas pa na inyong mga baba. Unya, apil na mo pangarte. Dapat lang, para mas gwapang tanawon. Guwapang tanahon. Huy, simplicity is beauty. Sa silom di manoy oy. Manoy. Ikaw ba? Kabakward ba ni maghuna-huna oy? Murag kag nataos karaang panahon. Wa nas Maria Clara oy. Ni anatas modern time. Kung unsay trend karon, mao yatong sundon. Kaanugon sad baya nimo oy. Nay, gwapo ka ra ba unta? Kana, ato na tas ilang amaya. Kita ka sa puwesan. Huwag ka magkuhin kung kasinahan kung magkuha. Di nga ka pagkakit kayo. Huwag ka pugsan mama ni mo. Ha? Kapan ni Ron? Tita, ayaw kong isumbong Oh ha. my God! Iba ko tinuwal pa magtag doy! Ay, di man, pero ayaw lang kong isumbong kung pangutanon magani ka ni mama. Please, tita. Hindi ko ganahan matog simbahan. Uy, kay kapoy lagi ko. Wala, oy! Kung ikapoy ka, mapahuway ka! Sa Bisaya, winoon ka diha! Kay giganahan man ko. Gunohan! Ron? Amaya! Ay, sa! Ay, Amaya! Aray! Sakit. Ngano man ka maghinay? Dali, gulit ako. Ano makabarog ka? Noon sana siya! Noon sana! Nagdagan nga may gawas. Mao nga, nasapid din ng tiil. Hello, oh my God! Nasapit ang TL kaya sulo ba itong sapatos nga doon ay takong? Ano na? Ay, relax lang, relax. Wala na, di ba, Amaya? Layo na kayo na tinai, uy. Uy, unyag na piyang. Ikaw manggod. Tawag-tawag manggod ka. Kaya atong dagan si Amaya. Sige, at oy! Nagay, ang ito yun. Kay Mikiat bitaw ka. Kay kunwa pa, ha? Waong taga matakil po. Aw, na, mau na liha. Masapid ka ng imong tiil. Gisakitan ka ka. Kung nag-amping pa ka. Ay, basti lang taa. Ay! Ang mag-amping. Uy, husto na. Husto na ko no beef, Fafa. Pila ragoy kasaba, uy. Nakabarog ka ito nas Amaya. Bebe, binang bag. Eh, panood mo din eh. Barika mo. Panood mo. Tanawag unsa isod anang bag. Ha? Ayun sa mga na Indoy. Ablihi, Amaya, ro may bawa ka og makit-an sa na ni Tita Gemma. Ay, asa di imong mama og si Jared? Simba. Ano man kamuban? Kayawan on ka. Saan sa? Hoy, Ay, kuging naana ha? Oh, ano di man? Po, ini ay. Wa man kamuban. Gusto ka mo sunod din ng Aisa? Nga hadlok kayo ng paduol sa simbahan? Kay hadlok mo aso? hoy. Amaw kay ka. Amo. Di ta mag-unay, uy. Hala no, dugay nagkaabli ni mus bag, Amaya, uy. Bi, ako na lang, Bi. Oh. Wow! Wow! Halaga daga si Nina, ani! Ay, mga nindot ka si Nina, oh! Imo na tanan. Basta, dili na ko ganahan, ako na ginang ipanghatag. Mao na ako na ihatag nimo. Unya na pagilain. Close your eyes. Ay, saman! Uy, ayaw tagi si Amaya, anak. Bata pa lagi na. Ay, pagbuot bay. May imong anak sa Amaya. Ano ba ha? Unsa pa nang lain mong ihatag ni Amaya nga di ginahan si Roy? Unsa ba na? Kini. Make up! Oy, darling! Ayaw tagi sa Amaya, ana, ha? Kaya di pa siya angay nga mo gamit, anak, we.
Ako'y mutaguan na, be. Ganyan ako nihatag kung gusto siya sa kuan sa ginakwan sa to siyang edad. Kana mo pas na? Ayaw, tita, uy. Ay, sa ang bibi, ari na Amaya, ha? Kung may bawo si Ate Dalia, ano? Kasabaan gi ka, Amaya. Masulti sa di ay ka. Ko. Ayo, anak, bay. Migo man ta. Migo ta, kung dili ni mo hataga na ng make-up si Amaya. Ikaw ba? Nga hindi ka mo sugot. Saman, ikay mo gamit, anak, ha? Nabayot na ka? Shh, Roy, amayo, ha? Ay, na si Roy. Nag-ayo gig ka. Sige, Tita Jim. Pasag din na siya mo dawat, anak. Aron makatilaw nagkasaba ni mama niya. Hilamay! Sige, giyawit ya. Mura kag gibungaan da, sige kag putak da. Ay, sa ambi na napi. Ako lang nataguan ang make-up. Ma, tanaw kinsa nang bigawa sa simbahan. Si Sir Boy? Hala, nakakita siya. Nalimba sa demo? Ay, masya Maya o Jima. Gisakitan sa tiyan si Amaya, sir, nya gilabdan sa o. Maungwa na lang sad nako pug sa si Jem, mga gusto sa duntang musimba. Nagpabili na lang siya aron doon ay kauban si Amaya. So, dakong tabang sabdi ay ang pagpuyo ni Jima sa inyo kay makalakaw kara kay doon na ka may mabinlan sa bata. Ooy. Pero dili man gyapon ko maproblema sa unang mga adlaw, sir. Kay naman si Maninay Panyang. Andaman kanunay nga binlan ako sa mga bata. Ada na lang. Adto ko manihapon sa inyo. Sir? Pwede ra ba kong makigsaw ninyo? Ay, sir, uy. Nganugong dili. Then let's go. Huwata ko ninyo din kay kuhaon ako ang sakinan. Mamalita og para sa atong panihapon kay makigsaw ko ninyo. Ganahan na ka sa kung gipanghatag ni mo, Amaya. O, kaayo. Salamat kayo, Aiza. Basta, miga lang yun to. Uy. Ato na lang sa ko, kay manawag rubaron si Mami. Suro sa niya dito sa amo, ha? Kanang gikan ta sa eskwelahan. Mulahos niya ta dito sa inyo. Sabot-sabot lang mo inyo, ha? Tigalig mo pabuka na sa kasi mo si Muda. Tigalig mo sumbong na sa kang mama. Dili na siya musumbong, uy. Niko ko na nato siya. Sige, ato na ko, Amaya. Dali na, Roy. Ay, gigamit atong make-up, ha, Amaya? Na, kay isumbong tagi kasi mong mama, ha? Alis ako. Tanan kita ba na? Amaya, Tita. kinahanglan nga mong sultihan si mama ni Modalia sa gipanghatag atong ituingan atong batang babae. Si Aiza. Ako maguto siyang classmate. Anak ko dato itong bata, no? Kay pros nindot man nga sila ang iyang gipanghatag nimo. Kay dato man sila. Unya, solo pagit siyang anak. Mao ba? Pero ayaw sunda ang batasan atong bata kay hambugira. Di mong good. Hambugira, oy. Ay, noon, may kaya man siya. Mong nasa ikapanghambog. Ikaw, steady ka lang diya sa imong limutangan, ha? Og pagmatngon, na di ka makasunod sa batasan atong classmate mo, Sabot ka. Hala, Si hala, ha? Ganun bisigaw na imong mata. ay, waman. Kuya, nakakita mo nila ni Aiza? Dinidi ay. Kita mo? Wa man. Ay nalagsulti si mama kay naabi at bisita. Ha? Kinsa man? Hello, Amaya. Kumusta naman ka? Sir, Mikey, sorry ka, sir. Makigsaw siya nato sa panihapon, Jem. Mo ba? Okay. Alam mo na ko ang lamisa, ha? Aminit. Kumusta naman ka? Gisakitan ka man kuno sa tiyan ug ingon ni mama nimo. Nya unsa man? Mga tutag doktor aron atong mahibaw-an kung unsay problema nimo. Ay, nayo naman ko, sir. No. Dili mahimo nga moingon ra ka anak. Karon human og panihapon. Atong dadon sa doktor si Amaya, Dalia. Di ko, uy. Look, Amaya. Kung may batio na gani nga kasakit ang tao, kinahanglan nga dili na siya mo kumpiyansa.
Aron pa siguro nga wagi mahimong problema. Kinahanglan nga magpa-check up dayon siya. Maong ikaw. Kay dili man ko gusto nga mag-uol sa mama nimo tungod kay doon na kay gibati. Human na itong panihapon, mangadto din ta sa doktor. Okay? Ayaw lang good sir. Maayo na lagi ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!